Hi guys! So karon kay mga tumi sa pedya ni Troy kay magkuan og rota virus. Rota virus ba tawag ito basta kay rota tong ipainom sa iya ha. Karong adlaw ay adto na pug ka sa pedya nimo no. Adto na pata sa imong doktor nimo. Kay painom mo na pug kag tambal. O dili na mag-cry ha. O mag-behave lang dito sa doktor ha. O kay pag human ano maglaag naman ta. Ha? O lagani maglaag ta no. Unya mga on mig ice cream. O mga on mig ice cream basta mag-behave lang ang baby ha. O dili lang mag-cry dito ha. Yehe. Good boy man na among baby no. Oh, good boy na among baby. Ha? Unsa man? Oh, nakay gusto isumbong sa kuha. Grabe ka tabian nimo oy. Tabian man kayo lagi ka lagi. Unsa man? Oh, nakay gusto isumbong. Nakay gusto isumbong kay daddy. Unsa man nagtanaw na pag Korean drama mami dere? Oy, sus ko nako kaluoy. Giilisan ka og pampers. Gilisan ka diaper. Uy, katabian ba? Uy, sus. Oh. Bro, na gusto itugan. Maadto namin ni Troy sa Tagum kay magparota sa iyang pedya. Wala na kayayay naknak. Oh, isog naman kaayo. Isog naman buyag. Nabaguhan ka? Oh, unsa man na? Ay sus, katawa. Nagkatawa. Kalisod ng pano, igat. May nabi ako dala ng payong. Na, dapat ba na tong payong? Sige na, kawala ng mga payong ba? Kung sa tikas balay oy. Ano mga anak nimo? Tag. Nakakaw naman sila, sunod na lang pa. Ano ganun? Tulog na oy, katulog pa man eh. Tulog na ako. Sora. Alas 10, remedya. Katulog mo kayo naman eh. Ang buot lang siya, uy. Dan? Another one? Last na lang eh. Another one? Ah, sige. Last na to, baby ha. Mga dalawang subo pa to pangka. Very good. Good job. Yay! Sus, pinapiyong pa doon. Ay, ka very good ka na. O, isang subo na lang ito. Isang subo na lang ni tita. Very good. Isang nawang. O, bahala dugay na kurot. Agoy, ginoo. Nagali, magdala rin nagatik-atik na siya. Sus. Dala. Kiling. Play muna tayo. Play muna. Ting. Wow! Naay mo tingong di Ivy. Oh. Sus. Ang nawong. Oh, wala naman. Uy, bahala to kay mahuman. Basta mahuman lang pangga, no? Opo. Uy, kayo. Aloy. Oh, sus. Uy. O, sige. Tiuran na to, be. Numay na. Murag struggle is real. Lagi ta karon. The last time, dili, no? Dili no. Ano man yun? Mas nakatutoy pa ganito siya dili ado. Or katugon lang jud kaayo. Mabun kay siya tulog dito. Asa man dai ni nang la? Okay. Ano man siya pa-inject mo ni gapon dok. Kaalin nga sa. Wala ka nagatag para sa tamoy pag human? Nagpainom ni dok. Dito pa lang dito pag human og inject dok. May giingon sa center. Oo. Temperature. Bangat ko man ni kaayo na. Tuyog na ang yung Uy, ganang ako ni mo pangga. Kaluoy, man di kayo nag-ilog yung katugon. Huwag ko ganay sa lasa. Ano naman din? Ha? Wala ka sa buhat. O, last na baya na ako ng subo sa'yo. Are you ready na, Jude? Final answer? Final answer na. Oh, manikamot intong siya to, Bob. It's okay. Okay, last na ni tita pangga, ha? Okay. It's okay. Di. Suko na, Jude ka ayo. Na naman, isa na lang ng tulo. Matiwas ko lang yan isang tulo, mamaya. No. Mula ng kilay, oh. Gulis kilay. Ang kilay, hindi lang abot na. Dili na si tita pagka, ha? O, last na lang man yun. Isang tulo lang manggod na yun. Sayang, manggod ka ayo. Napakayo gamay na lang dyan na mo. Sayang, no?
Lagot na jud kaayo kay sleepy kaayo. O sige, sleepy. Sleepy. Okay. Last mo na, baby. Last na. Last na lang ni ha. Isang pulo yan. Alam na kuhan ha. Kaya masayang isang pulo lang. Wala na. Wala naman. Sama namig pa ako ani Troy, pa Rota. Ang huli nami, tara si Troy, nagtutoy na pod. Nagihurot na niya og suka iyang kuan. Gitutoy. So bye guys.